Maayong adlaw, karong adlaw, katunan nato kung saon pagbasa ug pagsulat sa numero hangtod sa 10,000. Unsaon pagsulat sa pulong sa numero? Una, ihatag ang place value o value sa numero. Ikaduha, isulat ang expanded form sa numero o i-add ang value sa matag numero. Katulo, isulat ang value sa numero sa pulong. O ang ikaupat, isulti ang final answer. Pananglitan, isulat ang 2,645 sa pulong. Ihatag ang place value o value sa numero. Pananglitan sa 2,645, ang place value sa 5 kay ones, ang 4 tens, ang 6 kay hundreds, ug ang 2. Ikaduha, isulat ang expanded form. Ikatulo, isulat ang numero sa pulong. Ang ikaupat, isulat ang final answer. Pananglitan, kung naay 0 sa place value, blankohi lang kini. Isulat lang ang pulong sa numero na dili 0. Example. Pananglitan, kung naay value nga 10 ang naa sa tens place o not 0 ang nasa ones place, i-add ang tens and ones. Isulat ang numero sa pulong. Unsaon pagsulat sa simbolo sa numero? Pananglitan, isulat ang 7,503 sa simbolo. Una, ihatag ang place value sa numero. Ikaduha, isulat ang expanded form sa numero. Ug ang ikatulo, isulat ang unang numero sa kada value gikan sa wala. Pananglitan, kung saan man pagsulat sa simbolo sa 7,503. Mao kini ang proseso.